Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Oh, unsa man. Muuban ka na ako ron? Kay dadon ko ikaw dito. Mona! Oh, si Emmy. Oh, si Adonis. Kalit siyang nawa. May, naabdan pati ka din mo na. Nukaya ka din mo na po sa inyo. Kuan. Wa na kit siya. Stoy, kisay mo kita na os palipot. Emmy. Ang binaka kong libro, bi. Oh, Pwede raman ni ikaugma good. Magkita man to sa eskwelahan. Wa na kit si Adonis. Anin na lang panihapon, Emmy. salamat na lang, Nay Damian. Ato lang ko sa amo man hapon. Kay nagluto man si Papa Iking good. Nahala. Di na lang tigapugngan. Pauli na kay hapit na ang alasay sa gabi. Mura man pug kag akong Papa Iking, oy, Nay Damian. Sure ka ha nga, dili ka mo daw nga na magpanihapon? Sure ko muna. Salamat na lang. Ato na ko. Ihatod lang ka naman ni Jeff. Dong Jeff, uban ko, atong ihatod si Emmy sa ila. O banan ko kamo ni Jeff gamuhatod ni Emmy. Hala. Daghan na gyud nagpangga na ko, eh. Ayaw sila hilabti, Ahmed. Igora sila naghatod sa babae nga imong nagustuhan. Biha. Sa gadi, Adonis? Nahibaw ko nga nagplano ka nga lukon sila. Atis. Hilabtanon gini mo ay Adonis. Pugngan tagad ka, Ahmed. Ilabi nagdili maayo ang imong buhaton sa dili sama nato. Natod na to si Emmy sa ilang bahay. Og nabalik ta din ni Sato nga way kakulian. Nala, sige na mo. Manihapon na tayo kay gigutom na ko. Dong Jeff, palihog kog tunol sa kutsara og tinidor, Dong. Ratio. Salamat, Dong. Mga onatan ninyo pa. Dong. Ay, kaano ko. Higayon na unta nga akong madadi ni sa mong dapit si Mona. Guwapa siya, ubuotan. Sukad masukad. Karon ba ko makafeel og ingon ini nga nakagusto og babae. Di man siya sama ka nako. Apan mao kanay akong gibati kang Mona. Nakagusto og nahigugma ko niya. Gusto kong ikauban ako hangtod sa hangtod si Mona. Og makaanak kami. Nga naman ko. Sige na lang ko guna-una ni Adonis. Bisag siya akong buhaton na aron ko malimot niya, pero mugawas kita yung dakway sa akong una-una. Sige na lang kong imagine siya ang gisulti nga nakagusto o nahigugma siya na ako. O ganahan siya nga akong dadun sa ilang dapit. Hinduta na unta ato kong libati, uy. Pero kalit man lang nga niabot si Emmy. Ganahan ko niya. Nakagusto sa ko ni Adonis. Ay. Mauna pa ni ang giingon nilang kukma. Dong, Jeff. Muuna na lang kog ato nimo sa eskwelahan ha, kay hapon pa man ka. Oti mo na kay scouting naman meron. Okay, Dong. Muuna lang ko nimo ha. Padamyan, ato na ko pa. Nala, pagamping. Mona.
Maayo ang tagnaas siya nagatang sa akong pag-agi. Ningaw naman ko kung dili ko makakita niya. Oh. Naa siya nagbarog. Nagbarog sa ubos sa akong kahoy. Kagwapo ni Adonis. Good morning sa tanan! Malaos ko sa room. Uy, hala. Wa pa di ay sa room si Mona. Ingon siya kay sayo siya gapit na ako. Pero ako apita mo, nilaos na lang ko din eh. Hala, no? Nagbilag grabe yan akong amiga nga wa mahapit sa amo. Naunsa naman is Mona, uy. Hain pa magka di ay siya. Ganina ra ko nga nagatang nimo nga moagi ka. Mao ba? Nga naman. Kay gusto ko makakita nimo. Ako sa Adonis. Naginaminam sa ko nga moagi din ni. Namasin nga makita ti ka. Parehas din ang duha mo na. Bosa na akong gibati. Gani, wa ko mahimutang gabi. Sige ko gunaon na nimo. Hala ha? Mausad na ba ko, Adonis? Oh, kung mao ka na muna, parison gid ang duha. Mao? Grabe ha. Alas 9 nas buntag, wapas muna. Saman, absent siya? Wala ko na-inform. Emmy. Muna! Dali, so diri. Late na ko? Kaayo. Di man ka. Huwag ka mahapit sa amo. O niya na lang ta magsulti. Si Ma'am Irish. May kawas ka diyot kay may tuyo ni ang prinsipal. Mao ba? Go? Happy lagi taron. Time pa. Nagbutang lagi kag puti nga buwak sa imong usa ka dunggan. Dili ako nagbutang ini, Emmy. Ha? Kisa di ay? Si Adonis. Di mo nagkita. Dito sa ubos sa dakong punuan sa kahoy, Emmy. Pag-agi na ko, diha naman siya nagbarog na. Mao to, nag-istorya mi. Og ingon siya. Dadon ko niya silang bahay. Unsa? Sa sunod naman pa nagkita, Emmy. Mukuyog ko niya. O paubanon pati ka. Oy, dali ko muna, oy. Unsa? Nga dili magamuuban ako, Emmy. Nakita, tika nga, nakiksulti sa usa ka linalang. Unya, Saan? May kagusto ka niya, unsa? oh, amit. Gidili ni ina o ni ama nga may gugma tagayuta. Ikaw ang gidid-an, Amid. Kay binuangan mo lang sila. Oh, unsa? Tinuray kining akong pagbati ni Mona, Amid. Kung makalitok ka sa iyang pangan, in love kay kaniya, Adonis. Tinuod ka na, Amid. In love ko ni Mona. O gusto ko siyang dadon din sa ating dapit. May bawa na sila si ama o si ina. Nakahibaw na sila nga may dadon ko din nga tagayuta, Amid. Basta ikaw, okay lang nila. Pero kung ako, dili. Malipayon man ako, Timona. Nga naman ka, ti. Walang tong Jeff. Happy lang yun. Happy la. Di man kay ngunana, te. Labi na magtuon. Serious man kay ka. Wa man kay tingog-tingog. Focus man kasi mo mga libro nga kibasa. Ayaw na lang ko kugbantay, dong. Nabaguan ko ni mo Timona da. Mura kag in love. Insay na in love, Jeffrey. Hala. Sige, Patay. sige. Panungog pa dong na. Nakabati na noon si Papa. Kinsay na in love, Jeff. Padam yan. Akuan. Ang akong classmate po. Unsa? Kabata pa ninyo. Na in love na ang imong classmate. Tao. Ako ganun siyang gingnan pa nga. Bata pa kay siya. Uy.
Ang mga bagong henerasyon karon way laing gisod sa utok ang mag-uyab-uyab. Mao kanay di na ko gusto. Humano na mag-eskwela. Kanang mo graduate na mo. Kanang na mo'y kurso sa kolehiyo nga nahuman kay proud kay ko ana. Bitaw. Bitaw, te. O kung mahitabo ka na, ako na ang pinakamalipayon nga amahan ning kalibutana. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!